Kitang tanan nakailaog ni tuo ni Jesus. Apan unsaon man pagpatubo ang atong pagtuo ngadto ni Jesus. Unsaon man pagpadako ang atong pagtuo ngadto ni Jesus. Tungod kay ang tawo nga adunay pagtuo ni Jesus, sa kanunay mo sampit siya sa Ginoo. Sa kanunay mo ampo siya sa Ginoo. Tungod kay maglisod gayud pagsampit ang tao. Maglisod gayud pagampo ang tao nga wala mo tuo o wala midawat ni Kristo. Diha siyang tibuok nga kinabuhi. Kitang tanan nakaila ni Jesus mga igsoon. Apan kumusta ang atong pagtuo ngadto kaniya? Unsaon man nato pagpatubo o pagpadako ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo? Igsoon pinaagi gayud sa pagpatalinghog sa iyang pulong. Mamati kita kanunay sa pulong sa Dios. Kung dunay magsangya sa pulong sa Ginoo, pamati gayud niya na og ikinabuhi gayud kana. Papuy-a diha sa imong kinabuhi. Tungod kay mao kanay magtudlo kanimo sa pagkinabuhi nga matarong ug mao kanay magpatubo diha sa imong pagtuo. Paharia gayud ang pulong ni Kristo diha sa imong kinabuhi ug dili ka ng mga pulong sa kalibutan nga dili iya ni Kristo. Tungod kay ang pulong ni Kristo mao kana ang magpatubo, magpadako sa imong pagtuo ngadto kaniya. Roma 10 versikulo 17. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Mao na igsuon ang pagpadako ug ang pagpamature sa atong pagtuo pinaagi gayud sa pagpaminaw sa pulong sa Dios sa kanunay. Ayaw ang pulong sa kalibutan igsuon kundi ang pulong sa Dios ang paminawa. Tungod kay maglisod gayud ug ampo ang tao nga walay pagtuo ngadto sa Ginoo. Maglisod gayud siya og tawag sa Dios sa tanan nga panahon diya sa kinabuhi kung wala kaniya ang tinuod nga pagtuo sa Dios. Apan ang tao nga adunay pagtuo sa kanunay makaampo sa Ginoo, sa kanunay makasangpit ngadto sa Ginoo. Busa pamatia ang pulong sa Dios ug paharia si Kristo diha sa imong kinabuhi. God bless sa tanan.